First big screen project nila ni Lloyd o Piolo Pascual nga Heles sa hiwagang hapis napili ang makigtigi sa 66th Berlin International Film Festival. Ang Salida kabahin sa pagpangita sa lawas ni Andres Bonifacio. Giproduce kini sa 1017p ni Paul Soriano ug ubos sa direksyon ni Love Diaz. Kauban nila ni Piolo ug John Lloyd sa maong Salida mao sila si Alessandra De Rossi, Susan Africa, Sid Lucero, Eli Buendia, Bernardo, Angel Aquino ug Cherry Hill. Sa maong film festival, ang Salida makigtigi sa 14 ka mga nasod, ang Canada, Denmark, Iran, Italy, the Netherlands, Poland, Singapore, Sweden, United Kingdom, USA, Bosnia and Herzegovina, Portugal ug France. Ang film festival ipahigayon karong February 11 to 21.